Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kinausap inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Lain na sad nga istorya sa kinabuhi, ang tagahanta o kinabuhi dinhi sa to ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Kini nga to ang suwat nga pagabasahon, pinadakin ni so sa to ang YouTube subscriber nga si David or David. Unya mao kaniyang istorya nga nagahawas niya sa iyang way pagtuo sa tong labaw nga magagahom tungod sa mga kasinatian nga iyahang nagian. Kung unsa man gani na atong paminawon ang tibok istorya ni David or David. Mga ka-dear friends, kung nagtanaw mo karon ay mo kalimot pag-subscribe. Kung wala pa mo maka-subscribe, i-click ninyo ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa daan na itong mga istorya, inyo sana makaplagan sa Katabi with Ate Gems. And of course, kung ginahan mo mapadana sa inyo ang suwat o ready na mo, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo ang video description below para makuha ninyo ang sakto nga email ad. So dito maglangay o katunang basahon ang istorya nga pinadangat ni David or David diri sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga David. Hamtong na ang panginaron o gipakataw sa kabukirang bahin sa kasagpan sa Mindanao. Usa ka batang way lain nga gipangandoy kundi ang simpleng kinabuhi uban siya mga ginikanan. Ang among balay gilangkuban lamang og kawayan ug nipa. Gituyukan sa kalasangan nga puno sa mga awit sa mga langgam ug ang huni sa hangin nga mukisaw daplin sa kabukiran. Apan ang kalinaw wa magdugay Papa Joe. Ang dapit manggod nga ako nadak-an kay nasakop sa kasamok. Kada semana adunay balita sa engkwentro tali sa kasundaluhan o sa mga armadong grupo. Nahinumduman nako gatong 9 years old pa ko. Mao ang pinakapait nga adlaw nga niabot. Sa buntag, samtang nagkaon ko sa lugaw uban sa kong mama, nadungog namo ang kalit nga mga pagbuto-buto sa mga armas. Gisundan kini sa dagan sa mga tao ug syagit sa kahadlok. David, susi laos ka trikaw. Syagit pa sa akong inahan Papa Joe. Ang akong amahan ni dagan sa gawas aron mutabang sa among mga silingan. Apan wa na siya mahibalik. Ang akong mama ni tan-aw sa gawas ug sa usa ka split second lang, usa ka bala ang misaylo sa among pultahan ug niigo gyud sa dughan sa akong inahan Papa Joe. Ang tanang kulor sa akong pananaw nga wa. Ang akong tingog wa na makagawas. Wa na ko kasyagit Papa Joe. Ang akong lawas nanimaho ng aso ug dugo. Sa akong edad nasayran nako ang kamatayon nga di gyud ay nato mahibaw-an. Paglabay sa pila ka oras, gikuha ko sa mga sundalo o gibilin ko sa barangay hall. Wala na'y pamilya nga nipunit nako. Ang akong kalibutan, naguba na. Asa man ang hustisya. Asa man ang Ginoo nga giingon nga gamhanan. Nakaingon ko nga di nako mutuo o Ginoo Papa Joe. Gisagop ko sa usa ka paryente namo nga nagpuyo sa bukid sa Pikas Lungsod. Apan wa ko gitatar nga sama sa ilang kagalingong anak. Sige lang ko gatrabaho sa mga buluhaton sa uma, pero may kasab-an o pasanginlan bisan og way sala. Ang pagkaon pa nako nga ipakaon nila nako Papa Joe kay gamay ra. Ang katug gamay pagyud.
Nawadan ako pagsalig sa mga tao. Grabe ang akong kalagot, ang akong gibati sa kinabuhi. Walay hustisya, walay Ginoo. Sa edad nga 12 anyos, nagatuo ko nga way laing makatabang nako kundi ako ra. Gitago nako ang tanang kasakit akong gikumkum. Apan matagabi magkurog gyapon ang akong lawas sa kahadlok. Makamata ko sa damgo nga nipakita ang akong mga ginikanan nga nangayo og tabang diri kanako. Apan wa ko'y mahimo. Sa pagka-edad nako og abot og edad nga 15 anyos nakadesisyon ko nga mulayas. Ikuha nako ang mga pipilan nako ka mga gamit o butang og mga saput og nisakay kog bus dayon barko padung sa Cebu. Wa ko'y plano, way klaro apan duna ko'y pangandoy nga mahimong gawas nun. Pag-abot ako sa Cebu, nasayod ko nga lahi gyud ang kalibutan sa syudad. Mga sakinan nga purtindagana, mga tao nagdaydali, ug ang kasaba sa mga tao og dagkong building nga murabag mukutaw sa kong nahuna. Gisulian na ako pang-apply og trabaho sa saka konstruksyonan ug nadawat man sa ko Papa Joe isip usa ka helper. Pirmi taw kong hugaw, pirmi kong gutumon, kasagaran nara ko sa suok ug kung way trabahoon. Kung gabi Papa Joe kay ato taong ko matug sa kilid-kilid sa daan diya sa may kulon. Duol sa mga abandonadong mga building. Ang akong unlan usa ka sako ug ang akong habol kay karton lang. Pero tanang kalisod misugakod ko Papa Joe. Wa ko'y pangandoy nga dako. Makakaon lang og katulo sa usa ka adlaw. Hangtod sa kabuntag nga di gyud na ko makalimtan nga hantod karon naalang gyapon sa kong nahuna. Dito ko sa daplin sa dalan nga naglingkod ni pahuway human sa trabaho. Sa diyang niagi ang usa ka dalaga. Batanon pa. Tingali estudyante. Gahinay laglakaw. Nagkasugat ang among mga pananaw. Nilikay ko sa pagtutok apan sa sunod adlaw nibalik na sad ang babae. Ug kini nagbilin pagani og pagkaon. Para imo na. Ingon sa babae nga gidala ang sudan nga giputos pa og plastik. Nganong imo maning gibuhat? Pangutana ko pa. Nga daw gidugmok ang akong kasing-kasing og garbo. Tungod kay mao man sakto. Hatagan ang ninganihanlan. Matud pa sa mga babae Papa Joe. Nihilom na lang ko Papa Joe. Wa ko'y masulti. Apan sa sunod adlaw ni balik ang mga babae ug gitagaan ko niya og tubig, pan ug banana Q. Hangtod pila ka semana nagkaila na gyud mi kay nangutana na lang gyud ko sa iyang pangahan. Carla ang iyang pangahan Papa Joe. Si Carla usa ka estudyante sa nursing. Nagpuyo sa daplin sa May Ramos. Ang iyang amahan usa ka retired nga sundalo ug iyang inahan usa ka mananahi. Hayayon ta kinabuhi si Carla apan dunay kaguol sa iyahang mga mata kung imong matan-aw Papa Joe. Usa ka matang sa kalipay nga nagpakaron ingnon lang kung imo siyang lantawon. Sa kadugayan, ako siyang gihangyo nga pwede ba kong muuban silang balay aron maligo. Pero dili sa sud Papa Joe, maski sa gawas lang. Sa kilid at least na itubig ug malimpyo sa taon ang akong lawas. Sa unang higayon sa akong kinabuhi sa syudad, nakasinati gyud ko nga nakaligo og tinud-anay. Nangatangtang tao ng mga tagip-tip sa sabon nga nitangtangsad sa baho sa ako ang lawas Papa Joe. Humantaw na akong kaligo, nag-ilis ko sa sinina nga biya sa igsuon ni Carla nga iyang gihatag. Apan, ang kalinaw wa magdugay. Niabot og kalit ang amahan ni Carla. Nasakpan mi nga nagkauban. Walay papangutana, gipuspusan ko. Gipangutana ko kung kinsa ko. Nganong naa ko silang balay. Wa na ko'y nahimo. Maski murason pa ko. Di gihapon ko niya tuhuan. Apan wala kini makapahunong sa kong gibati nga tukang Carla. Og si Carla sad, wa pod miundang sa iyahang pag-communicate nako after ato. Human sa itabo sa ilang balay, gibawalan ako sa amahan ni Carla. Ang tanang koneksyon namong duha, di na pwede. Gisiradan ko sa putahan sa balay ug nawadaan sa kalit nga kalipay.
Apan nagkasuko samahan ni Carla, wa joy igong gahom aron pugngan ang among kasing-kasing nga tinud-anay na nga nahigugma niadtong panahon na. Sa daplin sa daan sa hilom nga iskina og usahay pagani sa simbahan nga muadto ko dito maski wa ko'y tuyo kay di man ko mutuo Ginoo. Pero magkita lang gyapon mi ni Carla didto. Tago-tago lang mi Papa Joe. Mga tingog nga hinay, naghinunghungay pero puno sa kahulugan. Sa matag panagkita namong duha mas misamot ang among gugma og pagsalig sa usag-usa. Papa Joe, sa unang higayon na kasinati ko gugma nga way bayad, walay kondisyon ug way binuang. Si Carla sa laing bahin nakabantay nako nga di ko sama sa mga lalaki sa iyahang palibot. Di man ko plastic nga pagkatao. Di ko hambugiro ug labaw sa tanan, kabalo ko mosabot sa sitwasyon. Apan wa magdugay, nigawas gyud ang kamatuoran Papa Joe kay usa ka gabi niya na nasakpan mi nga nakita. Nasakpan mi sa amahan ni Carla nga gisundan day siya sa usa ka tawo nga sama nako nga way ikahatag nga kaugmaon sa iyahang anak. Wala man ipus imong gipili Carla. Unsa may kaugmaon nimo ana? Singgit pa sa amahan ni Carla Papa Joe. Pa, naapay kasing-kasing si David nga maayo kay sa tanang lalaki nga imong gusto para nako. Tubag pa ni Carla nga naghilak ug naghangos pa at the same time. Apan wa man pulos, tubag pa sa amahan ni Carla Papa Joe. Sa kasuko niya, nakadesisyon siya nga ipadala si Carla sa Manila. Ug adto na mo padayon sa pag-eskwela ug adto mo puyo sa iyang auntie nga usa ka strikta ug konserbatibo nga pagkaiyaan. Gikuhaan siya komunikasyon. Gibawalan siya og tawag ug bisan unsang contact diri kanako. Pagkadungog ni nako, wa na nga si Carla sa Cebu o pagkadungog nako nga wa na si Carla sa Cebu murag na buak ang akong kasing-kasing. Daw nahugno ang akong kalibutan. Wa ko masayod kung unsaon pagpadayon. Wa na ko'y inspirasyon. Og nining tungura sa unang higayon, niluhod ko sa daplin sa sidewalk. Wa na'y kahadlok. Wa'y kauwaw nga makitaan sa ubang mga tao. Nakaingon ko nga, kung tinuod ka Ginoo, kung naa ka, tabangi ko. Tabangi ko nga mahimong lalaki nga angay sa gugma ni Carla. Di ko angayan, kabaw ko. Pero kung naa ka, tuguti ko nga makabawi ko. Gusto ko nga makaangkon og kinabuhi nga tinuod og malipayon Ginoo. Nihila ko daw sama sa kabata Papa Joe. Sa akong kasakit, nadungog na ako ang tingog sa akong konsensya nga nagsulti nga naapay umaabot. Naapay paglaom. Diha-diha, nagsugod ko sa akong bag-ong pananaw sa akong kinabuhi. Nisud ko og night classes sa alternative learning system sa among barangay. Sa buntag, padayon akong trabaho sa konstruksyon. Lisod pero wa ko mohunong. Kung sa una, ang akong kusog gikan sa kasuko sa akong mga experiences sa pagkamatay sa akong mga ginikanan, pero karon ang akong kusog gikan na sa akong mga pangandoy. Gikan sa pagka-helper, na-promote ko isip usa ka team leader. Sa paglabay sa panahon, niskwela kong TESDA nga kurso para mason o electrical installator. Nakapasar ko og nahimong subcontractor sa usa ka building firm Papa Joe. Padayon ang akong pagkugi. Sa diha nakatigom ko gamay, nangabang ko og kwarto. Gitigom ang mga gamit og hinay-hinay nga nagtukod og kaugalingong gamay nga negosyo. Kanaganing moayo kog balay sama sa kisame ug magpintura. 5 ka tuig kang nilabay Papa Joe ang kanhi nga naglutaw sa kasakit ug kalisod, karon adunay kaugalingon ng mga tools. Nanasa ko'y mga 3 ka empleyado ug usa ka gamayng pick-up nga gibutangan pagay na kog tarpaulin nga home repairs service. Honest work, clean finish. Ang pagkatao, wa mausab yun Papa Joe. Nagpabilin niya pong kungyano. Apan karon, ay nakalahi lang kay musimban ako. Dili aron mangayo og milagro, kundi aron mapasalamatan ang Ginoo sa kaluoy nga akong nadawat. Usa ka adlaw na samtang nagpalit ko og mga materyales sa hardware sa may downtown din sa Cebu, nakadungog bitaw ko og pamilyar kayo nga tingog. David?
Milingi ko, Papa Joe. Dito nagtindog si Carla. Mas hamtong, mas hayag, pero mao gihapon ang Carla nga akong gihigugma. Murag yun og nihunong ang akong kalibutan ug oras. Nibalik ko diri kay gitugutan mo ko nga mobisita sa akong mga ginikanan. Matud pa ni Carla. Wa ko makahimo og tingog ngadto niya dayon. Apan sa dihang niduol ko, gibati nako nga buhi pa di ay ang among panaghigugmaay. Nagkaistorya gid mi Papa Joe og nahibaw-an nako nga minyo na di ay si Carla. So sa ka foreigner. Pero matud niya nga apan David, dili tanang minyo malipayon. Akong gibati karon nagpabilin ra gihapon diha nimo sa tinud-anay lang. Matud pa ni Carla diri kanako, Papa Joe. Wa ko motubag. Nidawat ko sa sitwasyon apan nasayod ko sa tinuod yun nga sitwasyon, Papa Joe. Paglabay og tuig nakadawat kog balita nga gibuwagan si Carla sa iyahang bana. Human kini masakpi ni Carla nga ug niangkon nga adunay kabit dito sa laing nasod. Di si Carla ang namugo sa iyang bana nga makigbuwag, kundi ang iyang bana mismo. Gitugutan siya nga mubiya na. Pagbalik ni Carla sa Cebu, miadto siya sa akong opisina. Nagtindog siya sa gawas. Walay tawag, text o unsa man. Wala pa'y pahibalo nga nadawat. Pwede pa ba? Pangutana pa ni Carla, halos maghilak. Ako? Matod ko pa nga, ako nga gitigom tanang kaguol ug paglaom. Nitubag niya nga way pugong-pugong nga, Carla, nagpaabot biya yun ko ni mo dugay na. Bisan tuod og sakit ang kahapon, ang akong gugma ni mo, way paghunong. Love kay tika. Pagkahuman sa kasakit, nasabtan ni Carla nga bisan og pila na ka tuig ang nilabay, ang iyang kasing-kasing daig yun nagpabilin ra diri kanako, Papa Joe. Ako ra gihapon ang iyahang gihandom. Ang gugma nga among gitago kaniadto. Karon ipakita na namo sa tibok kalibutan. Why kabalaka? Ako? Wa nay kahadlok kay ipakita og kinsa ko. Di nako ang bata nga nangitag kaluoy sa kalsada sa una. Karon usa na ko karespetado nga lalaki sa mong komunidad. Gitahod tungod sa kung pagka matinud-anon o pagka maampuon sa Diyos. Nagkasabot ming duha nga di na palabyo ng kahigayunan. Sakto nga na-approve ang annulment ni Carla o siyang bana. Gipakaslan ako si Carla. Diyang giya sa simbahan nga kaniadto akong tabayanan lang, apan karon nahimong tinubdan sa akong kalinaw ug pagtuo. Sa among kasal, dili ing grande, apan puno sa kahulugan. Ang akong mga kauban sa construction ang akong gipang-imbitar. Mga silingan namo og pipila sa among mga silingan sa barangay ang nitambong. Ang pare mismo nga kauban nako sa mga prayer meetings kaniadto mao ang nihimo sa misa nga puno sa pagpangayo og panalangin. Matud pa sa pare, kini nga panagiusa nagpamatuod nga ang gugma sa Ginoo dili mamili. Ang iyang panalangin moabot bisan sa labing kasakit nga kasing-kasing ug kining kasal mo'y prueba nga ang Ginoo buhi. Pagkahuman sa kasal, nagsugod mi og gamay nga pamilya. Dili lalim, apan ang among pagka sinabtanay ug pagtuo sa Ginoo mo'y among gisaligan. Gimedisyonan mi og duha ka mga anak. Usa ka lalaki ug usa ka babae. Gipanganlan namo ang kamagwangan og Elijah gikan sa propeta sa Biblia. Ang ikaduha nga anak gitawag namo og Faith. Tungod kay sa among kinabuhi mismo usa ka testimonya sa pagtuo. Apan bisan pa sa kalampusan, Papa Joe, nagpabilin gihapon mi nga mapainubsanon. Si Carla nagtrabaho isip volunteer teacher sa simbahan. Nagtudlo sa mga bata o mga moral values o mga pag-ampo. Ako, karon adunay na daghang kontrata o mga empleyado. Mutabang sa ko sa mga kabus nga pareho kanako kaniadto og kahimtang.
dili nato kalimtang ko asa tagikan. Kung di ta kabalo mo tan-aw sa tong kagahapon, malimot ta kung unsa kabililhon ang grasya nga nato karon. Matod ko pa kanunay sa akong asawa. Wagi gabi nga di na pasalamatan ang Ginoo. Og bisan pa man sa mga pagsuway sa mga kaminyuon, importante nga naa ang pagsabot. Kung may kakulian, unay kalisod, among gihimo, among ibutang ang Ginoo sa sentro sa among pamilya. Ang among balay, bisan yano lang, puno sa katawa sa mga bata o pag-ampo. At na mga gabi nga maglingkod mi sa terrace, bugnaw tungod sa hangin, nagtanaw sa bituon, ug si Carla kalit lang nga niingon nga, abi ni mo Dave, wa ko magdahom nga kita gihapon ang magkita. Daghang kong pangutana sa una, daghang kong mga luha nga nausik. Pero karon, ang akong pangutana gitubag ra. So sa kabutang, tungod niya, ang Ginoo. Ug ako siyang gitubag nga, kung wala ka Carla, wagi ko makaila kaniya. Gikan nimo, nasayod ko nga ang Ginoo buhi. Nga ang gugma, dili lang pagbati, kundi buhat, sakripisyo ug paglaom. Ug karon, ang akong kinabuhi, iyahan na. Miyagi ang katuigan, Papa Joe, ako ug si Carla uban sa mga ka anak nga sila si Elijah ug Faith may padayon sa kinabuhi nga puno sa paningkamot ug pasalamat. Ang among panimalay na imong dangpanan sa ubang mga tawo nga nakinahanglan og tabang nga kaya ra sad namong tabangan. Usa ka puloy-anan nga bukas sa mga way pamilya, sa mga bata nga nawagtangan og direksyon ug sa mga tawo nga gusto nga magbag-o sa ilang kinabuhi. Pero sa kabuntag niya na samtang nagtanaw ko sa akong mga anak nga nagduwa sa gawas, kalit lang nga natandog ang kahilom sa palibot. Nahinumdum ko sa akong kagahapon. Sa kabugat sa kinabuhi nga ako nagian sa Mindanao. Ang hulagway sa akong mga ginikanan sa ilang kamatayon sa kamot sa mga rebelde. Nagsigig balik-balik sa akong unahuna. Apan karon wa na ko'y kasuko. Wa na'y pangutana ang akong kasakit na usab ngadto sa dakong kahulugan. Nasabtan ako, Papa Joe, nga bisan unsa ka grabe sa kasakit ug kasakit sa kagahapon, aduna gyapoy kahayag kumutuo lang ka nga buhi ang Ginoo. Si Carla sa pikasbahin aktibo sa simbahan, nagtudlo og Sunday school, nagtabang sa mga kababayan nga ginaabuso sad sa ilang mga bana ug naghimo og support group sa mga single mothers. Di lang siya inahan sa mong pamilya, apan inahan usab siya sa daghang mga katawhan nga nawagtangan og paglaom. Apan sama sa tanang kinabuhi nasa mga pagsuway. Si Elijah, sa dihang nakatungtong nag-high school na sayop og pagpangitag mga barkada og gisuwayan pagani ang droga ug ang sugal. Ug sa kaadlaw na nadakpan gida sa mong barangay tungod sa panghilabot og motor. Nabungol ko sa balita ang akong anak nga akong gipangga, akong gipa-eskwela o giamuma. Nagkaagi sa iyahang nagian, nahadlok ko. Nag-ampo ko, Papa Joe. Ginoo, miampo ko karon kanimo. Wa ka balo kung saon nako. Ayaw pasagdi ang akong anak. Si Carla nihilak sa hilom, dili tungod sa kauaw apan sa kahadlok nga basin mawa ang among anak. Pareha sa pagkawagtang sa mga ginikanan nako kaniadto. Apan wa may mo give up. Gidala na mo si Elijah sa counseling o gidala sa simbahan. Wa na mo pugsa kundi puno lang sa paghigugma, Papa Joe. Paglabay sa mga buwan, si Elijah nibalik na og eskwela. So sa ka youth retreat na mo gidala siya namo. Miduol si Elijah sa altar nga naghilak ug nadungog gyud nako ang iyang mga pulong. Lord, tabangi ko. Di ko gusto nga mahimong sama sa akong mga barkada. Gusto ko nga mahimong sama sa akong amahan. Pagkadungog na ako sa mga pulong sa akong anak, gusto ko nga mahimong sama sa akong amahan. Napaluhod ko sa luyo sa simbahan. Hilak sa hilom, Papa Joe. Apan, deep inside, adunay usa ka tubag. Og tinuod, gibag-o sa Ginoo si Elijah. Nahimo siyang youth leader. Gipasindunggan sa eskwelahan og nagplano nga mag-theologies. Si Faith, ang manghod nagpabiling paraygon pero puno sa gugma sa Ginoo. Usa siya ka maalam nga bata. Maayo mosuwat o ganahan sad magkanta-kanta.
Sa 20th wedding anniversary namo ni Carla, usa ka gamay lang nga salo-salo sa amo ang nataran ang gihimo. Mga silingan o kauban sa simbahan, ug ako mga anak ang naa ni Tambong. Carla, salamat tungod nimo nakailayo ko sa Ginoo. Tungod sa Ginoo, nakaila ko sa akong kaugalingon ug tungod sa tong pamilya nahibalaan ako nga bisan gikan ta sa kangit-ngit aduna gyud ay kahayag nga magpabilin. Basta padayon lang ang atong pagtuo. Papa Joe, nasayod ko nga di pa kini ang katapusan samtang buhi pa ang tao puno pa sa pagsuway. Kaya hantod karon, nagpadayon paghihapon ang among journey in life. Apan sa matag adlaw, among gipangandoy nga ipakita sa uban nga ang kinabuhi dili perpekto. Apan kung buhi ang Ginoo sa imong kasing-kasing, buhi usab ang paglaom. Buhi ang gugma ug buhi ang kaugmaon. Papa Joe, daghang salamat sa paggahin nimong oras nga mabasa ang akong suwat tampo. Dinhi na lang kutob, imong magtatampo, David. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento